Children of God, mga anak sa Diyos, ang Society of St. Pius X o SSPX, gitukod ni Archbishop Marcel nga taga France niadtong 1970 aron mapreserbar ang traditional Latin Rite nga porma sa liturhiya diya sa simbahang Katoliko. Sa paglabay sa panahon, nisamot ang ilang panaglalis batok sa Vatican. Nganuman, kay niadtong 1988, yung duman nato, bisan walay pagtugot sa Santo Papa, giordinahan ni Archbishop Marcel ang upat ka mga obispo. Ug tungod niini si Archbishop Marcel, kauban si Bishop Antonio de Castro Mayer, nga usa ka Brazilian, ug ang upat ka bagong obispo nakaangkon sa automatic excommunication tungod sa illegal nga episcopal consecration. Niadtong 2009, gitangtang ni Pope Benedict XVI ang excommunication sa upat ka mga obispo isip usa ka lakang alang sa panaghiusa. Apan wala ni nagpasabot nga hingpit nang nasulbad ang tanan nga mga isyu. Apan niini lamang July 2, 2026, nagpagawas ang Vatican og dekreto pinaagi sa Dicastery for the Doctrine of the Faith nga nagdeklarar og automatic excommunication sa SSPX alang sa mga obispo, mga pari ug mga formal nga sumusunod sa Society of St. Pius X o SSPX human sa illegal nga pag-ordinar na pud nila og upat ka mga bag-o nga mga obispo didto sa Iconi, Switzerland nga usa sa direkta gyud nga pagsupak kang Pope Leo XIV. Ang nakaparat pa jud ani kay bag-o ni nahitabo si Pope Leo XIV nihimo in town og direct og personal nga paghangyo ngadto sa SSPX sa wala pa ipahamtang ang excommunication. June 30, 2026, adlaw nga wala pang seremonya sa ordinasyon nga wala ipagtugot, ang Santo Papa nagpagawas og usa ka kinasingkasing og personal nga sulat ngadto sa Superior General sa SSPX nga si Father David Pagliarani nga naghangyo sa grupo nga hunungon ang giplano nga mga consecration. Ang SSPX wala naminaw, sila mipadayon. Ang maong hitabo nagtudlo nato nga ang panaghiusa sa simbahan bililhon kaayo o kinahanglan panalipdan uban sa kamatuoran o gugma. Gipakita usab niini nga ang simbahan dili dali mohukom sa walay paglaom apan kanunay mangita og dalan sa pagpasiguli. Apan niini pod nga panghitabo nagtudlo sad nato nga nay higayon nga bisan unsaon natog paningkamot naadjud usahay mga buta nga dili na nato kontrolado. Mao nga bisan lisod og sakit kinahanglan mohimo og desisyon. Sa Ebanghelyo karong adlaw gipasabot ni Hesus ang sambingay sa trigo ug sa mga sagbot. Ang maayong binhi mao ang mga anak sa gingharian ug ang mga sagbot mao ang nagsunod sa dautan. Sa katapusan sa panahon ang Dios mismo ang mohukom og magbulag sa matarong ug sa dili matarong. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ayaw pagdali sa paghukom, kay ang Diyos mao ang katapusang maghuhukom. Sa sambingay, gusto sa mga sulugoon in town nga ibton dadyon ang mga sagbot, apan gipugngan sila sa agalon tungod kay basin maapil usab ang trigo. Gipakita ni Jesus nga adunay pagpailob ang Diyos. Giatagan niya ang tao og panahon sa paghinulsol og pagbag-o. Siya nagkanayon, let both grow together until the harvest. Matthew 13:30. Sa binisaya ang hubad, pasagdi silang magdungan pagtubo hangtod sa ting-ani. Ang Diyos dili malipay sa pagkalaglag sa makasasala. Gusto ni Diya nga ang tanan adunay higayon sa pagbalik ngadto kaniya. Mao kana ang hinungdan nga taas ang pailob sa Ginoo. Dili nato hingpit nga makita ang sulod sa kasing-kasing sa tao. Ang atong tahas mao ang paghigugma,
mao ang pag-ampo o pagdasig sa uban ngadto sa kaayo. Ang paghukom sa katapusan iyag yun sa Diyos. Kung makakita kita og sa job sa uban, mas maayong mga muyo kaysa musaway dayon. Dili kini nagpasabot nga dawaton na lang nato ang sayop. Nagpasabot ni nga adunay paglaom alang sa pagbag-o. Ayaw pagdali sa paghukom kay ang Diyos mao ang katapusang maghuhukom. Ikaduhang punto, sa katapusan mo patigbabaw gyud ang kamatuoran. Bisan magdungan ang trigo ug ang sagbot sa pagtubo, dili sila magpabilin nga magkauban hangtod sa kahangturan. Moabot ang panahon sa ting-ani diin ang matag usa ibutang sa hustong dapit. Mao ni ang pahimangno ni Jesus nga adunay katapusan nga paghukom. Ang Dios adunay saad nga himaya alang sa mga magpabiling matinumanon. Bisan usahay daw mudaog ang bakak ug dautan, dili kini mulungtad hangtod sa kahangturan. Ug sa katapusan, ang kamatuoran sa Dios mao gyud ang mopatigbabaw. Busa kinahanglan nga magpabilin kitang matinumanon bisan usahay lisod ang panahon. Ayaw pagpasulabi sa kasuko ug pagpanimalos, hupti ang pagtuog ang paglaom. Ang Dios nga mao ang agalon sa uma, mo'y maghimo sa hustong panahon, sa hustong paghukom. Sa katapusan, mo patigbabaw gyud ang kamatuoran. Story time. Ang pulong nga fake news wala magsugod sa modernong panahon kay gigamit na kini sa nagkalain-laing mga dekada aron ilarawan ang tinuyo nga bakak nga balita. Apan nahimo kini nga usa sa mga labi nga mga popular nga mga pulong sa kalibutan atol sa election sa United States niadtong 2016. Gigamit ni sa paghulagway sa mga sinulat nga mga articles o informations nga gituyo aron makapasayop sa mga magbabasa. Dayon gigamit usab kini sa mga politiko o sa media sa nagkalain-lain nga kahulugan. Ug tungod sa social media, paspas kayo ang pagkailap sa dili tinuod nga balita. Daghang mga tao ang mutuod dayon bisan wala pa makasiguro sa tinubdan sa impormasyon. Kini nakahatag og daghang panagbangi og kalibog sa katilingban. Gani sayod sad mo. Sayod ta nga daghang mga tao sa atong pamilya nag-away tungod sa fake news. Apan ang simbahan nagdasig sa mga Kristiyanos nga mahimong matinud-anon sa kamatuoran ug responsable sa pagpaambit sa impormasyon. Ang pagpangita sa kamatuoran usa ka moral nga katungdanan ug dili lang usa ka teknikal nga buluhaton. Sama sa ebanghelyo, ang kamatuoran mahimong usahay matabunan. Apan dili gayud mapildi sa katapusan. Sigon pa dili nato makumkum ang aso. Mao nga ang tinuod tabunan manimo, ang kamatuoran mutungaw gyud gihapon. Children of God, mga anak sa Dios, ayaw pagdali sa paghukom sa imong isig katao. Salig nga ang Dios mao ang matarong nga maghuhukom. Mao nga angay lang jud nga likayan nato ang pagpakaylap sa bakak o walay kasiguraduhan nga mga impormasyon. Paningkamutan nato nga mahimutang trigo o dili sagbot sa umas Ginoo. Itanom ang kaayo bisan adunay dautan sa imong palibot kay sa katapusan ang mga matarong musidlak sama sa adlaw sa gingharian sa Amahan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Jakarta, nasod sa Indonesia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.